Unya nangadto sila sa dapit nga ginganlag Getsemani. Sa pag-abot nila didto, niingon si Jesus sa iyang mga sumusunod, "Panglingkod kamo dinhi samtang mag-ampo ako." Gidala niya sila si Pedro, Santiago ug Juan sa unahan. Naguol gyud si Jesus ug miingon siya kanila, "Mura akog mamatay sa hilabihang kaguol. Pabilin kamo dinhi og pagtukaw." Unya miadto pa gyud siya sa unahan, mihapa siya sa yuta ug nagampo nga kon mahimo dili lang ipadangat ang pag-antos nga umaabot kaniya. "Amahan, ang tanan nga butang mahimo mo. Busa, ayaw ipadangat kining umaabot nako nga pag-antos. Apan, dili ang akong pagbuot ang angayng matuman, kundili ang imong kabubuton." Sa pagbalik niya didto sa iyahang tulo ka sumusunod, naabtan niya sila nga nangatulog. Miingon siya kang Pedro, "Simon, natulog ka ba? Dili ka ba makatukaw bisan usa lang ka oras? Pagtukaw kamo og pagampo nga dili kamo madaog sa pagsulay. Buot sa inyong espiritu nga magampo, apan luya ang inyong lawas."